Welcome back sa JB Mini Farming. Mainit nga adlaw sa tanan. Among himbuhaton mao ang pag-prepare sa among queens nga nit maiwasan ng stress sa lugbate kay ginakon mo nagmanok ginakay-kay. So nauman na namo og kaod ang garden net sa among alugbate. Ug maprotektahan po siya sa bisan sa kinatawag nga kanamurag langaw nga dangan nga moatake sa iya sa mga alugbate. So kana lang sa video nini nga adlaw. Salamat mayong udto amping tanan.